Karong umaabot nga Pasko, no? Niana ta sa bulan sa Disyembre karon nga mga panahon og pipila na lang ka adlaw, pipila na lang ka semana moatubang na usab kita o selebrar na po usab kita sa Pasko, no? December 25, and mo atubang na usab kita sa bag-ong tuig, bag-ong chapter or bag-ong episode sa ato ang kinabuhi, no? Nga atong sagubangon sa bag-ong tuig sa 2026. Apan ang ako ang ibilin kaninyo kini mao ang kabubuton sa Ginoo nga sa ato ang kinabuhi kanunay kitang mapasalamaton tungod kay aduna kitay Dios nga kanunay nahigugma kanato gikan pa sa ato ang pagkatao dinhi sa kalibutan ug hangtod karon ug hangtod pa sa umaabot nga mga panahon. Salamat sa Ginoo tungod kay gihatagan kita niyang bag-ong paglaom pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo nga ato ang Ginoong manluluwas. Nagahatag kanato ga paglaom nga adunay mag-atiman kanato, adunay nahigugma kanato ug adunay andam nga isakripisyo ang iyang kaugalingon alang sa ato ang kaayuhan. Ug mao kana ang ato ang Ginoong manluluwas nga mao si Jesucristo. Ug karon nga umaabot nga bag-ong tuig og kapaskuhan, ang ako ang mga pag-ampo nga atong iselebrar ang kini nga oportunidad nga gihatag sa ato ang buhi nga Dios, atong iselebrar ang pagkatawo ni Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan aron paghatag kanatong kapasayloan sa ato mga sala ug paghatag kanatong bag-ong paglaom nga sa katapusan ni ining kinabuhi aduna kitay paglaom nga makabaton kitag kinabuhing walay katapusan diha sa ato ang Ginoong manluluwas nga mao si Jesucristo. Ang akong mga pag-ampo karon nga umaabot nga 2026, hinaot ang Dios magauban kanatong tanan og ang akong panghinaot, no? Nga ang tanan nga mga nakadungog sa pulong sa Ginoo makabaton og relasyon, personal nga relasyon diha sa ato ang Ginoong manluluwas nga mao si Jesucristo. O ako ang mga panghinaot nga kita magapadayon kung aduna naman kitay relasyon diha sa atong buhi nga Dios, kita magapadayon sa atong pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios ug magalaom kita nga inigabot sa katapusan sa kinabuhi atong mahimamat ang ato ang Ginoong Jesucristo ug makabaton kitag kinabuhing walay katapusan pinaagi lamang kaniya. Merry Christmas.